Hapit na kita moabot sa takna og panahon diha sa atong gipaabot nga selebrasyon nga mao ang katapusan nga adlaw niini nga panahon sa ordinaryo ug atong mahimamat nga ang mga pulong naghisgot kini mahitungod sa pagpadayag sa Dios sa katapusang mga adlaw ug sa pag-ampo ug pangalyupo diha sa usa ka tawo. Sama sa gihulagway karon niini nga ebanghelyo karon mahitungod sa usa ka buta sa Jericho. Nga kini nga buta usa lamang kini kahulagway diha sa usa katimaan sa usa ka tawo sa iyang sitwasyon sa iyang kinabuhi. Kayang usa ka tawo nga buta nangita og kahupayan sa iyang kinabuhi og nangita kung kinsa makahatag kaniya og kasulbaran sa iyang pagkatao haron siya mahibalik diha sa kahayag sa iyang pagkatao. Yang buta usab diha sa iyang kinabuhi walay nagmatuto kaniya, siya tinaplik diha sa daplin sa sosyedad ug walay nagkir sa iyang kinabuhi. Nya kini nga hulagway nini nga usa ka tawo sa kanunay nangandoy ug ang iyang pagpangandoy diha sa iyang kinabuhi nga unta sa umaabot nga panahon ana ay usa ka tawo nga maghatag kaniya og pagbalik sa iyang pagtan-aw o pagkakita pag-usab diha sa iyang kinabuhi aron siya malipayon o magmalipayon sa iyang kinabuhi. Nya mao kini nga ang hulagway nini sa buta sa Jericho nga sa kanunay ana lamang siya sa daplin sa dalan nangayo og pakitabang kinsa katong mulabay diha kaniya ug muhatag ug unsa ang ihatag diha kaniya. Mga igsoon, kini nga sitwasyon mao kini ang atong kinabuhi. Sa atong kinabuhi kung kita dili makakita sa paghigugma sa Dios, mangita kita og pagpangayo sa uban sa paghigugma og mangayo kita nga kita higugmaon diha sa atong isigkaingon o sa atong pamilya. O mangita kita sa tanan nga mga butang sa kalibutan tungod kay dili ang tao makakita kung asa ang tinuod nga kalipay. Nya mabitaw ang tao kung wala kaniya ang Dios, wala kaniya ang engkwentro sa anak sa Dios, ang iyang kinabuhi sa kanunay mangita siya sa mga butang sa kalibutan o sa tanan kagustuhan sa iyang plano sa iyang pagkatao. Yang kinabuhi dili siya makakita kung unsa ang kalipay nga tinuod gayud sa iyang kinabuhi. Nya mao kini ang buta nga naa sa daplin apan ang mga tawo sa kanunay labyan lamang siya. Nya mao bitaw nga diya sa iyang pagkadungog nga daghan mga tawo nga nagisgot mahitungod niini nga tawhanang anak sa Dios nga nag-ayo o naghatag og milagro o naghatag og mga mensahe mahitungod sa kaluwasan o mahitungod sa gingharian sa langit. Ang buta nga nakadungog niini ningon siya kinsa man diay kana nga tawhana. Nya mao kini ang atong kinabuhi usahay mangutana kadta kinsa man diay ang Dios diha sa akong kinabuhi. Ngano ang Dios diha luyo sa akong sitwasyon sa akong pagkatao sa kalisdanan sa akong kinabuhi. Ngano ang Dios wala man mutabang kanako. Kinsa man day si Jesus diya sa akong kinabuhi. Nya kini nga pangutana sa buta, iyang nakita ang iyang kinabuhi nga nagkinahanglan siya og panabang sa iyang pagkatao. Subusa diya sa iyang hunahuna sa iyang pagtuo nga kini nga tawhana may mag-ayo kaniya. Misinggit siya umingon, Jesus, anak ni David, kaluyin taon ako. Unsa kini nga hulagway? Hulagway kini sa pag-ampo o pangalyupo sa usa ka tawo nga wala nay paglaom sa iyang kinabuhi. Singgit kini sa usa ka tawo nga nangita diha sa katumanan o kapunuan sa iyang kasing-kasing sa iyang kinabuhi nga unta makita niya ang gugma sa Dios sa iyang pagkatao. Singgit kini sa usa ka tawo nga nangita diha sa kapunuan sa iyang kasing-kasing mahitungod sa paghigugma sa iyang isigkaingon.
kay ang mga tao misinggit diha kaniya nga ingon hilom ug pinaagi nini ang iyang kapaitan o kapakyasan sa iyang kinabuhi nga wala gayoy nagigugma kaniya. O pinaagi nini nga pangalyupo sa usa ka tawo nga buta, si Jesus milabay o pinaagi nini sa paglabay misinggit usab siya o mingon siya, Jesus anak ni David, kaluy-in taon ako. O pinaagi nini nga pag-ampo, hulagway kini sa usa ka tawo nga sa kanunay nag-ampo o nangalyupo sa Dios nga siya tabangan. Nya mao bitaw nga ang hulagway nini nga panahon mao nga to pray unceasingly, meaning constantly diya sa pag-ampog panalangin sa Dios. Kay karon nga panahon mulabay ang Dios, kay ang matagpulong sa Dios nga atong mabatian pinagi sa mensahe sa simbahan, mulabay ang Dios ug maghatag kanatong paglaom sa atong kinabuhi. Haron ang atong mga mata makakita sa tanang kaghigayunan nga ang tanan nga gihatag sa Dios kanato, anaa ang grasya, anaa ang paglaom sa atong kinabuhi. Nya mo bitaw ang buta sa iyang pagsinggit bisan ang mga tao nga nagpalibot kaniya gisaway siya, kini nga buta nagpadayon og pag-ampo pangalyupo, pagpangayo diha kang Kristo Jesus. Nya kini nga pag-ampo mga igsoon ko ni Kristo mao kini ang pag-ampo sa mga tao nga gitawag mga mungha o mga mong sa disyerto. Sa matag adlaw ila kining iampo og 10,000 times diya sa ilang kinabuhi. Nga diya silang pagtrabaho, sa tanan nilang paglihok, pagtanom, sa tanan nilang pagbuhat, ila kining ilitok og mingon sila, Jesus anak ni David, kaluyin taon ako kay ako makasasala. Nya unsa kini nga pag-ampo, mao kini ang pag-ampo sa kasing-kasing. Pag-ampo pangalyupo sa kasing-kasing sa tao nga kaluyan siya ni Kristo kay siya makasasala. Pariyo nini nga buta. Nya mao bitaw kini nga buta sa iyang pagsinggit ningon si Kristo, tawga ang buta. Tungod kay ang iyang pag-ampo, ang iyang mga pag-ampo milanog dihaog nakadungog ang Kristo nga anak sa Dios nga mao ang Dios. Nya mao bitaw ang atong pag-ampo, sometimes we are tired in praying sa atong kinabuhi. Nya dili na kita mag-ampo kay mingon kita nga wala mamati ang Dios diya sa akong kinabuhi. Pero kini nga pag-ampo sa hiriko nga buta, epektibo kani nga pag-ampo tungod kay ngano iyang nakita ang iyang kawadon, nangita siya og katabang sa iyang kinabuhi nga maghatag kaniyag solusyon sa iyang pagkatao. O pinaagi ningon si Kristo diya kaniya, unsa may imong gusto? O mingon siya, Ginoo, Sir, gusto kong makakita pag-usab. Meaning gusto niyang malipay sa iyang kinabuhi. Meaning gusto siyang iyang mahimamat ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. Meaning gusto siya nga makabalik diya sa paghigugma sa iyang isikayngon. Kay mao kini ang hulagway sa pagkabuta nga ang usa ka tawo dili makahigugma sa iyang isikayngon. Nya ang usa ka buta dili makahigugma diya sa Dios kay dili siya makakita sa paghigugma sa Dios o paghigugma sa iyang isikayngon. Ug pinaagi nini ang iyang kinabuhi anaa sa kangitngitan. Nya mao kini ang atong kinabuhi kada adlaw. When we not able to love our brothers and sisters, when we never allowed ourselves diya sa atong kinabuhi sa paghigugma sa Dios sa atong kinabuhi, and then we could not see everything kung unsa ang plano sa Dios sa atong pagkatao. Nya mo bitaw nga ang buta diya sa iyang pagkadawat nini malipayon kaayo siya. O pinaagi niini bisan ningon si Kristo kaniya nga ang imong pagtuo may nagluwas kanimo. Nya mausab kini ang atong kinabuhi. Our faith make us grow in love. Our faith diya sa atong kinabuhi naghatag kanato o katagbawan sa atong kinabuhi kaya atong nakaplagan si Kristo sa atong kinabuhi. Nya pinaagi ni sunod siya kang Kristo,
malipayon siya, nagsangyaw mahitungod sa kaluwasan nga iyang nadawat. Nagpasalamat siya sa Dios diha sa tanang kahigayunan sa iyang kinabuhi. Tungod kay giablihan sa Dios, pinagi kang Kristo Jesus ang iyang paglantaw nga ang tanan anaa ang kahapsay sa iyang kinabuhi. Nya mao kini ang atong pagkatao sa atong pagkatao kada adlaw. And that is why we are not happy, because we are blind. We are not happy because we could not see the love of our brothers. And we look only begging the love for the others. And we could not extend the love for the others because we thought love para lang sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi. Nya mao kini ang kinabuhi sa tao. Mao bitaw nga sa iyang pagka kinabuhi nining kalibutan sa kanunay kangiob ang iyang makita sa iyang pagkatao. Nya kangiob diha sa iyang pamilya, sa iyang relasyon, sa iyang kinabuhi. Kung ang iyang mga anak dili magigugma kaniya, ana kaniya ang kagulanan. Kung ang iyang asawa dili maghatag kaniya ang pagigugma, ang iyang kinabuhi kangiob sa iyang kinabuhi. Ug ang tanan nga nagpalibot kaniya kung dili magigugma kaniya, because this is man always looking, begging something love, affection for the others. But if there is a sight of the faith coming from the Lord diya sa iyang kinabuhi, ang iyang mga mata makakita siya sa tanan, bisan pa dili siya higugmaon sa iyang mga anak, bisan man biyaan siya sa iyang bana, bisan man ang mga tao dili maghigugma kaniya, pero nasayod siya nga nay naghigugma kaniya nga usa ka tawo nga mitawag kaniya, hali kay ayuhon ko ang imong mga mata, kay mao kini ang katumanan diya sa usa ka tawo. Nya mao bitaw nga kada adlaw aniya kita sa simbahan, because the Lord allow us to see everything, the wonders and the miracles nga gibuhat sa Dios diya sa atong kinabuhi. Niyang buta, because of the nga iyang na-recognize ang iyang pagka makasasala, nakita niya ang iyang pagkabuta sa iyang kinabuhi, gitagaan siya kahayag sa Diyos. The more we see our blindness, the more we see our weakness, the more we could see everything, and we become one instrument and extend the compassion of God diha sa atong isikkayngon. Kay nga naman, pareho nining buta, diha sa grasya nga iyang nadawat, sa iyang pagkakita sa tanang higayon sa iyang kinabuhi, nga gitagaan siya kahayag ni Kristo sa iyang mga mata, nagpasalamat siya, nahimo siyang testigo sa kaayuhan sa Diyos. Niya mao kini ang Kristiyano. Mao kini ang kinabuhi sa usa ka Kristiyano. How could it be ang usa ka Kristiyano nga dili magsangyaw sa kaayuhan sa Dios ug siya kanunay malipayon? How could it be that a Christian always destroy the others, but not only looking for the love of God diya sa iyang kinabuhi? And that is why this word for us is for us. Nya mabitaw nga ang atong pangayoon sa Dios nga moingon kita, Jesus anak ni David, kaluy intawon ako, kay ako makasasala. Nya mao kini ang pag-ampo sa mga tawo nga balaan, nga sa kanunay ilang huptan kini nga pulong diya sa ilang kinabuhi ug ilang makita sa ilang pagkahuyang tungod sa niadto sila mga buta, apan giablihan sa Dios ang ilang mga mata diya sa pagtuo ug ang tanan anaay kahulugan sa ilang kinabuhi. Pagkaanindot nini nga pulong, kay kini nga pulong mao kini ang pulong sa pag-ampog panalangin sa usa ka tawo nga nangita sa kahulugan sa iyang kinabuhi. Each one of us, kada gusa-gusa kanato, lahi-lahi ang hulagway sa pagkabuta sa atong kinabuhi. Different ways, but the same. We need the help
from the Lord. Because our blindness, sometimes we could not see the love of our brothers and sisters, and sometimes we could not see the sickness that we have, and there is the blindness behind this. And especially also when we become old, we could not understand why we suffered and nobody cares for us. And this is blindness, my dear brothers and sisters. And that is why the Lord invited us to come to listen to this word so that we may become like this blind man in Jericho, asking for help, saying, Jesus, Son of God, Jesus, Son of David, have mercy on me. Palihog panindog.